May ulbo og kalit ang sunog bandang alas 11:55 kagabi, Disyembre 3, 2024 sa purok sa Nasa, Bukana, Barangay 768, Davao City. Sa report sa Bureau of Fire Protection, 5 ka mga panimalay ang naugdaw. Sa live video nga gipost ni Alvin Encio Almonte, makita ang pagdilaab sa kalayo. Gani, baga na sab kaayo ang aso. Nagtinabangay ang pipila ka mga residente sa pagpalong sa kalayo, pinaagi sa pagsaka sa mga atop, dala ang mga balde nga na ay tubig. Tungod kay gama sa light materials ang mga balay, paspas nga mikanit ang kalayo sa katapad nga mga balay. Nagtinabangay sa pagpalong sa kalayo ang mga personahe sa Central 911 Fire Auxiliary Services ug SIR Fire Station. Sumala ni FO2 Giovanni Vicente, ang arson investigator sa BFP, posibleng short circuit sa kuryente gikan sa extension wire ang sinugdanan sa kalayo. Bana-bana sa BFP, 50,000 pesos ang danyo sa sunog. Gideklara sa mga bombero ang fire out bandang alauna 4 na kaganihang kadlawon. Bantay kung maggamit kayo ng mga dili substandard na mga electrical wires para malikayan na itong sunog. Kung always wala ipili nga nakasaksak o kung kay katong that time is nag-another power interruption na itong time. So kung magsindig kandila, bantayan o dili pasaldaan nga walay magbantay. Ana nasab sa Kasilak Gym, Bukana, Barangay 76A ang mga nasunugan. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!